Bisan paana ang among goal muhatag og serbisyo kaninyong tanan. Basta ug sa inyong tanan mo ni among saad sa Kapitolyo nga maningkamot ni sa among mahimo para makatabang ni kaninyo. Dinhi sa 𝗦𝗘𝗥𝗕𝗦𝗢𝗢 Multipurpose Building sa lungsod sa Samboan, gipahigayon sa Kapitolyo ang serbisyo karaban. Gusto ni Governor Pambari 4 nga ipaduol sa katawhan sa kalungsuran ang mga libreng serbisyo. Nagkadaiyang serbisyo sa Kapitolyo ang gihatod o gipaduol sa katawhan sa lungsod sa Samboan. Adunay serbisyo sa kahimsog nga gihimo sa Provincial Health Office. Libre nga medical consultation o check-up, mga minor surgery o dental, mga diagnostic services sama sa x-ray, laboratory test, fasting blood sugar, fasting 6 to 8 hours, uric acid test, cholesterol test ug electrocardiogram. Adunay mga libre nga tambal ug libre nga reading glasses. Daghan pang mga libre nga serbisyo nga gidala sa Kapitolyo aron alagaran ang katawhan. Ang Provincial Social Welfare Development Office nagtabang og medical and burial assistance ubos sa AICS program. Naghatag usab og assistive devices sama sa wheelchair, crane chair o crutches alang sa mga PWD. Ang mga Lolo o Lola nakadawat og relief goods sa programa nga halad sa gugma. Sa pagpakabana sa panginabuhi, ang Provincial Agriculture Office nanghatag og agri-fishery production sama sa tilapia fingerlings ug fruit tree seedings ug mga agri-fishery technical readings materials. Adunay anti-rabies vaccination sa mga iro ug iring ug pagkapon. Nagpahigayon og veterinary and livestock consultation. Daghan pang mga serbisyo sa nagkadaiyang departamento sa Kapitolyo sama sa Provincial Assessors, Provincial Legal Office ug uban pa. Adunay mga services sa DILG lakip ang libre nga haircut. Si Governor Pambari 4 nagpasiugda sa serbisyo karaban aron ipaduol sa kalungsuran ang serbisyo sa Kapitolyo. Kini ang storyang may labot ang Sugbo. Liani Almonia, Sugbo News.